Lakaw na po ni. Lakaw na mi. Kamig Sumlog. Sumlog. Ato yung Sumlog. Magbugas ni Kuan. Magbugas ni ni Trapal. Kaya sa kasya ni May. Nagulat na siya sa mga kaso-aso na si Brother Along. Yang, asa na mo yang? Yang lang, mo dili. Asa na naman yang? Ya, tighat na kayo si Kuan. Sa Yang hati. Go, kasal. Bang, sino yung kinasal? Sakyan ba mo yang? Sa Kato. sakyan ako. Kinasal. Nagdala sa room, ang bro sa Kuan ba? Bride. Sa nato. Ha? Sa? Kanang nana ko'y kwarta. Kabalon ako sa mga. Ito akong kanang kwan. Nissan pera. Nissan pera. Okay, kumula yung Nissan pera.
motor. Ay, lang diri oy. Ay, kabay ko diri. Mabalik pa ta dire. Ay, mabalik ra man ta dire. Balik ra. Bakal sa bakal. Dora. Bye. Atras ka mo dyan, Day. Mangga ano?
Ah, tote. Doon na tote ito. Ay, nagdol-dol. Wala nga naman eh. Namalit mo magpan. Oh, dugay ay mo. Sila saan eh? Par. Nya siyo. Ano siya? Gusto niya ha? Gusto na mga kandel. Na. Lapok mo na dia. Lapok na po ng ilalong doon. Lapok na ilalong. Kamot. Ay, sige po. Samba. Nasa bando.
Nakaligo ka, Owen. Naanod di. Anod. Ada ini mau gibutang. Anod din. Dala bre. Dala bre ka chunilas. Wala may kuan. Allah. Basig pagbira sa trapal siguro no. Chinilas. Ni. Isa to chinilas. Nga. Magmotong kita bunag bunot ya ba? Totet magitiktago ko. Oy, madamay ta. Hadlok ko diyan, hadlok. Nang lakaw sa unta taon sa mga ay. Kailangan pa unta na. Nalaanad. Ah, wala na si Owen no. Nakailis na. Bago akong ligo karon. Kuya, wag po. Meeting sila, nag-meeting. Meeting sila ba, nag-meeting? Meeting sila. Sa ilang meetingan? Bob naman gud sila. Sana magid mo. So naman buyos naman kasi mga lagay. Ginawa na akong lagay. Bugyan na gini si brother eh. Sakatit, video na katit. Nagpalabot. Sige daw, kalahos na ka dito. Ala, slide mo na ron. Ito. Kay, utro pug ka dali diri. Ayaw ka na, okay.
Edit ya to. Carlo! Oh my God. Rapalier. Dagan daw, dagan daw. Oy, ipog sila. Oy, Oy, Marianimo. Oy, atik-atik mo. Sak mo sa nilas, bay. Nanan, siguro to. Kailangan paunta na to ba? Ego, kay. Kilala mo ko na ako. Oh, kaligog na ko. Ben. Yan ang mga fishing at taas doon, no? Kalimot, nagburas na. Sa may mangga ba? Yan, nabihalay na to para dito ba? Hindi na po, to. Hoy, ganito na ako, bata. Dali. Hoy, guys. Ay, nasigabay. Patay, DP. Nagunaw na. DP. Ligsan ka ron dia. Wasing siguro to, no? Wasing to ba? Ah, kalahos dahil siya dito dahil. Kalahos siya. Tagay tagpanbe kay hago biya kay ko. Tao na kuya no. Hago biya kay ko. Sa. Kamu jud. Hey, brother. Gi ko bigi hago kay ko no saman mo eh. Ko ninyo pagkaunon ba? Mahit mo kaya ang cameraman ang kuan ang turong kuan. Sugot lang ba? Mangaan! Ano man to? Ako to ni ko ani nanay to rin na. Patayin kayo mo. Oo. Patay ang silmo. Silmo yun. Silmo yun. Napay bandit to. Yeah, makita niya. No. Lala, isa lang po. Ilog ko yun. Grabe. Oh, na. Kapatid, guys. Grabe. Mamahit mo ito. Naprihatag dulu ka buka. Ito rin, hagdaron. Hindi, kita be. Be, kaya ko, Tet. Pati lawad ako, Tet. Uy. Hello? Hello. Vinta. Itong gamay. Katong isa. Ay na abre dito na. Di mo tuos buwan ka na abrihan. Ay. Dito rin sa atong usa. Daot ay daot. Dili. Wala basta dili pag gani bahog durian. Baho pa manggugkuan. Yaran nila ka. Hindi ba ba dili ka kumot. Wa na. Sa baldi. Grabe tubig. Kasi sa tubig. Giyabo akong juice eh. Giyabo nga giinom na. Giyabo. Ito ba magaway kayo? Ako ni may juice. Mo siguro po.
Bibyong. Bibyong, kayo tabi. Ah, ito. Muna ka ngayon, ah. Pwede, Gego. Kaya, kaya sa iyo. Kaom. Hilaw pa man eh. Hilaw pa lagi. Hilaw pa lagi. Hilaw mo na god. Lakas na ako. Hilaw mo na.
Bye.